Unsa man ang kaso nga gitawag og adultery o concubinage, inibang kabit-kabit. Sa habig sa asawa nga nangabit, ang kaso ana adultery. Sa habig sa bana nga nangabit og nakighilawas sa laing babae nga dili niya asawa, ang kaso concubinage. To simplify, ang kining kaso nga adultery o concubinage under sa revised penal code, ang sahabig sa asawa nga naghigilawas og laki nga dili niya bana, mapasakaan siya og kaso nga adultery. Sahabig sa bana nga naghigilawas og babae nga dili niya asawa, ang kaso concubinage. O kinahanglan nga duhagi pasakan og kaso. Sa habig sa bana, mo-file na siya og kaso batok siyang asawa nga nangabit, yapil yung kabit. Unsay kaso ipasaka? Adultery. Sa habig sa kabit, unsay ipasakang kaso? Adultery. Ug ang asawa may mo-file og kaso batok siyang bana, unsay pasaka? Concubinage. Ang kabit, concubinage gyud. O kinahanglan nga ang nasad-an maoy mangunay og file og kaso.